samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon, mapuangurong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tamban alang niining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nagalima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo adto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahungturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalingko dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani ana ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonjoc Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King, Bernie BITOKBITOK.
Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bai. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa aming dahigon, umabati ko sa aming batikoson. O pati ang Bonjoc Junior, o Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Alas 6:04 sa atong oras. Agosto 27, Biyernes. Bangon na, gising na. Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Kumusta? Bangon na. Welcome sa atong programa. Good morning. Siyempre, aniyan na po kami. Ang inyong mga kagahi nga naay gidapigan. Gidapigan ang katawhan. Ito po ang Ilas King, Brother Bernie Bitok-Bitok. O kini ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Inay kamay mong may kusog kayo. Grabe. Ha? Oh, kusog kayo. Bigyan na niyo mo ma-adjust ya permi ba ako ang mic? Dili ka na. Kay kusog magkukadaan diha. May manang kuhan ka. Ana. Kana, perfect. basta kuan. Kusog. Kana. Very good kana. Perfect na. Mas dili na basag. Very good. At ang mga taxi drivers nga sayo kayo nga gapaminaw sa Home Radio 935 din ang Gahi ni Bai live and alive. Welcome sa atong programa. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga gatrabaho. Sayo kayo gabiyahe. Morning. Ay kalimtin yung mga maskara ha. Mga face shield. Duguban pa ha. Ay kalimtin. Morning. Kanatong tanan. At ang mga misis nga gaandam sa ilang mga pamahaw kaya mga tug-opisina idol si Mister o kasilang duha. Good morning yung tanan. Good morning. Ang hinaot kami nga nakamunta sa mga kahimtang nini nga adlaw nga Biyernes paspasa sa panahon. Paspas kay last kaning katapusang Biyernes sa Agosto. Kay sunod simana si Jose Marichan natong madunggan. September na. Good morning usab sa tanan nga mga gahulat yapon sa ilang mga ayuda Ay, nahapon na. o kanang gapaabot yapon sa kulang pa Aha. ay naay duha sila tulo 1,000 ra. Nahurot na. Gitilapan na. Ang Ay, upat 1,000 ra. Oo. Kumusta mo tanan diya Ha? Kumusta mo? Mga gonaw na ana. Magsigin atang ba? Sigtanaw sa kanang kuan sa dalan. Mobalik pa ba tong cashier? Madungagan pa ba kaning 1,000? Kaya na po to sila nga ibalik ra ba daw ni? Napa daw midugang? May nga dahil. May nga na. Gatang-atang lang taon. Kuan. Tausay.
Kita may pangutanon sa Gahi Ni Bai, sir, mo balik pa ka to mong cashier diri. Ako lang ino nga maginawirta sa tong kamot, idoko na to tong mga ulo o magampo kita. Magampo kita. Atong inumduman, atong ampuan nga mga cashier, nga tanan mo balik pa para muhatag pa sa dugang ayuda. Atong iyampo nga tanang ilang mga kasing-kasing mudapig sa katawhan kay luoy na kaayo ang tanan. Iapil ang kalag sa City Hall of Consejo. Iapil nato pagampo ang kalag sa tanan mga taga City Hall. Nga tana ang lista mahuman na. Nahuman na lang yun ni ang COVID. Ang imisikyo wa pagyapon na human ang lista. Amen. Happy Friday, Jenjo. Good morning kayo ninyo diha. Brian, Lucky, Noble. Morning. Aha. Romel ng Batak Rata, good morning. Rick Torres Lofera, good morning. Good morning. Ligaya Pailagaw Butalid, good morning. Morning. Ma'am Joy Martinez, good morning. Catherine McLean Good from morning. Singapore, good morning. Oy, paki-share na lang ha. Tali. Inas lang, pakishare, pakilike. Paki-share, paki-like. Nga kada buntag, doon na kita'y nobena alang sa ayuda. Brother Oscar Pasco Jr., good morning. Morning ninyo tanan. Iyon ana gid na. Good morning mga kagahi. Usa tanan mga tanan CBO sa Bantilis, Bugo. Hello dagang Renan Aguilar. Hello sa tanan dia. Maayong kuan. Paul James Smith, good morning. Mga na ito mga early birds. Salamat kayo ha, nga gaatang every morning. Gahulat yapon sa ilang mga ayuda. Oo. Kay 70% naman daw ang nahatag sa kakayan di Oro. Wow, 70% na? Katong, yung lagay na yun. So, good luck na lang sa inyo ha, 70% na rito. Ano kami wala ba? Good luck. Ano mo sa finalist? 70% na daw ang nahatag nila. Kana lagi sa ilan ang lista. Ano ba mga kapitan? Mga gani mag 20% na diri sa mga basig baliktad. Nga 70% ako apa matagay. Sa ilaman ang lista, good. Nakalimot ka, ano ba sila ikaw galingong lista? Nakalimot ka? Ano ba sila ikaw galingong lista? Ano kapitan nga, ilang i-post sa kada barangay. Ilang pangayoon daw sa sitio lang kada barangay. Oh, kana. I-post ito mga ngalan. Oh, kana. Ang mga kuwan. Kung maogyod pa rin mga nakadawat. O, dihan nato makita ang tatag. Kana. Yan ang gusto namo mahitabo diri sa Gahi Ni Bai nga. Ang nan magpakabana. Oh, kana. Kana para maklaro para para makita ang katag sa English ba so that we should see the scattered. Makita ang katag. We should see the scattered. Kalipay namo diri nga ang katawhan pinaagi sa programa magpakabana. Kung di magtinanga. Ila magkayaka. Hinumdum niya. So, amping ang tawag ana mga kagahi, mao ni ang gitawag nato nga citizen journalism. Tama. Nagulay kalambigitan. Ha? Oga. Ay, kabalo ka, bisay na niya ito sitwasyon, swerte gyapon ang Pilipinas. Dili sama sa Afghanistan, nga grabe. I was watching until mga 1 o'clock siguro kagabi nga ang Afghanistan, no? Nahulog sa kamot Taliban. Gibombahan ang airport. Gibombahan ng airport? Duha ka bomba ni Moto, una sa gate sa airport. And there were about more than 5,000 kamatao kay gusto ba ito sila mamakwit. Sa usa ka hotel, ang Baron Hotel, nga daghan diya mga foreigners po. Boom. Diyos ko, Lord. Ana.
Isang pag-usaon ni mo diya. Ay nako. Ambot ni kalibutan na. Ay. Noon aning nagsiguro. At least sa kanya di oro ang problema lang kay ang ayuda. Katong mga dili mo tuo sa ayuda, katong di mo tuo sa COVID, maskara mo permiha, ayaw yun niyo huboa. Ayaw niyo buha palihog. Ikaw mo tuo sa COVID, katong dili mo tuo sa bakuna, maskara mong face shield, ayaw ninyo tanggala. Ang problema lang kagay Art, may lagi na to katong di mo tuo. Sila rin matakdan. Ang problema, mga damay tani tuo. May madadi, mas kaya, may mutuan. Kay, grabe ang explanation sa ato sa mga Dr. Bern. Kaya sa atong roundtable discussion na to, di pa lamang dugay. Ikaw, bakunado, matakdan ka. Ana, di ba sa usa di ka matakdan? O di ka magrabihan. O kini pa nakalami. Kaya ang kanang virus na nakasunod mo, di na siya mag-mutate sa bakunado. Asa ga-mutate, kanabitaw, kung kani nga virus kuyaw, musamot pa si kakuyaw. Kay kung dili na siya mutate, di na siya virus. Dito sa dili bakunado sila mo mutate. Mutate. Diha nanganak ang Delta, ang Lambda, moabot yun ni hantod sa Alpha to Omega. Di fraternity na ta. Kumpleto na. Di mo tuwa na, kay maura man day gihapon, matakdan man day gihapon, maugani. Pero kung bakunado ka, kung matakdan magay ka, dili grabe. Kaysa di ka bakunado. Ana. Mona diha. Oo. Mona diha ang ato ang kuwan. Nako, grabe ka. Pabakuna mo. Apil na to day ni Gahi Bernie o sa nobena kada buntag ang COVID po. Uy, kadyon lang ha. Kadyon lang. Apo day nag-PM ka na to. Katong mga nagbabuyan. Di ba kisaaran man to sila nga pambayran? Ang mga pirbaboy. Katong kuno ay sa katong African Swine Fever, ASF. Hantod ron, gipampatay na lang ang ilahang mga baboy. Wala na dugay ra gipang lubong. Gipang lubong, giulod na to o nalata na to sa yuta, mahimo to fertilizer. Ingon ato nga tagaan sila og mga kuan man to, di ba? 5,000 ata sa nasyonal? 7,000. Tanan, ang 2,000 sa lokal. Lagi tama. Bura man sila magtunga, di ba? So, kung nakakay na pulo ka baboy, at least nakakay mga 50 to 70 mil. Hantod ron. Wala pa sila bayari sa Department of Agriculture. In fairness sa lokal daw, nakabayad na ang lokal. 2,000. 2,000. Naanay nakatag. Ang nasyonal, wa pa. Nga. Ang masluoy, patubag yung mga nadamay. Kato mga nadamay ba nga nag-backyard? Silingan lang. Naigo sa kuan. Naigo sa kuan sa 500 meter radius. O ka na. Antod ka ron. Wapa. Babuyan ni Bernie. Ilan dati. Ihaw. Pak. Lubong. Pak. Uy, ang silingan. Ilang Joey Martinez, nahabol ito. Pak, patay. Uy, okay na mong baboy. Kaya naka-antibiotic na. Dili, apil na kay 500 meter radius. Pak! Ay kabala ka, bayran mo. O yan, nahitabo ka na siya. Mag-unom ka bulan na. Pagyapon. Wala pagyapon. Agriculture. Mo na'y pinaka-labad karon sa ulo nila. Ay, nako. Oy, teka muna. Speaking of kuan, August 27, birthday sa akong pinakagahi nga AirPods, Eugene Esparcia Sr. Happy birthday! Happy birthday, Kuya! Happy birthday! Logan Habla. Teo, happy birthday! Kisa po, birthday po ni? Teo, ito mga amigos na mga bata na 7 years old. Happy birthday! More birthdays to come. Dean Michael Ratonil. Happy birthday, Michael Neri. Ugma. Happy Fiesta, Cagayan de Oro. Happy Fiesta!
Javier Reynero Dalumpines Niese ug tanang mga trabahante sa Comelec. Good morning. Good morning! Sabay, Jared Gamos. Ayan, Noble Zero. Birthday na po. Happy birthday na po ni Fayid Tan. kapila mo na mo mag-birthday, oy! Tala, 30 ang nahatag, si Tinta ang nabulsa, mga kagahi. Mauday na, pasabot sa ayuda. How yun ni. May kay mo, LD Eggs Madrid, good morning mga kagahi. may kay mo Happy birthday, Wingel Chua from Ronal, Alaba. Happy birthday. paspasan ninyo mag-compute, ay. Rafael Gutierrez Zamora, good morning. Morning! Leilani Lobguban Madronero, good morning. Marlo Saison, Christian Ablon Aguilar, good morning. Salamat kayo sa inyong kuan. Pakiguban ka namo sa iyo pa sa buntag gani. O, samtang kamo ga higop-higop sa inyong init nga kape. Aniya ang inyong pares, mga kagahi. Ano yan natong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonjoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Duha ka sunod-sunod nga sunog ni Ulbo sa Cagayan de Oro. 4 anyos nga bata gitigba sa iyang silingan sa Zamboanga del Sur. Duha ka sospetsadong pusher ug shabu sikop sa Maguindanao. Balita gawas sa nasud, duha ka bomba mibusikad sa Afghan airport. 108 years old nga lola sa Capiz nagpabakuna. Sa balitang sports, Pinoy Boxing Champions Nonito Donaire og John Real Casimero magsangka karong Nobyembre. Og Nadine Lustre nagpatag na kung unsang iyang sudan samtang tuwa sa Siargao. Ang mga detalye ninyo uban pa sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Kasunod-sunod ang pangitabong sunog sa Cagayan de Oro City sa Barangay Nazareth. Ugdaw sa sunog kagapon ang duha ka balay. Kasamtangang nanimuyo ang tulo ka pamilyang apektado sa Barangay Jim kinsa gitunulan gilayon og mga ayuda. Sa Barangay Puntod nasunog ang usa ka bodega sa ligid og battery sa mga sakyanan. Miabot sa 5 ka oras ang pagkumbate sa mga bombero aron mapaong ang gadilaab nga kalayo. Wainoy na angin nga kinabuhi sa maong nga insidente. Gahi nga balita. Usa ka 4 anyos nga batang lalaki human gitigba sa silingan nga dunay diferensya sa pangutok sa Barangay Tikwas, Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Gadua-dua lamang taon ang batang biktima diyang natripan sa sospek. Gikustudiya na sa kapulisan ang sospek ug dat-on kini sa mental hospital. Gahi nga balita. Arestado ang duha ka lalaki tungod sa pagpamaligig shabu sa Barangay Poblasyon Talayan, Maguindanao. Mga sospetsadong puser na ilang sila Jomar Miral alias Jimbo o Kail Abbas. Nakuha kanila ang 5 kadagkong puto sa shabu nga may balor og 1.7 million pesos. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Patay ang usa ka abogado human kini po sila sa Barangay Banawa, Cebu City. Biktima usa ka Attorney Rex Fernandez nga kinsa ga-hunger strike batok sa management sa kondominium nga iyang ginapuy-an. Sa CCTV footage sa usa ka establisamento, nakita nga nara sa sakyanan ang biktima diyang giduulan og kalit sa nag-inusarang suspect dayon kini giluthang kinsa miikyas dayon sakay sa motorsiklo. Gitun-an sa hingpit sa kapulisan kung may kalabutan ba ang iyang protesta batok kondominium management o may kalambigitan sa pagkaabogado niini
ang maong nga insidente. Gahi nga balita. Usa ka lola nga edad 108 years old ang maisugong nagpabakuna batok COVID. Si Lola Carolina Badana nga taga Barangay Yatingan, Puente Vera, Capiz ang giilang pinakaidaran nga nabakunahan sa nasod kagahapon. Sa pagmonitor sa Health Department kang Lola Carolina, wala matod pa kini gibati nga mga side effects, butang nga gikalipay sa mga health workers o gigon man sa pamilya ni Lola. Congrats, Lola! Gahi nga balita. Balitang Luzon. Arestado ang 4 ka mga babae kinsa gitudlong mga bugaw atol sa entrapment operation sa gilusad sa kapulisan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ang mga suspect na ilang mga alias Jazz, Mika, Ashley ug Irish nga gapang-agni matud pa og mga batan-ong kababainan ug kalalakian nga manarbaho sa kauluhan. Apan ang ending di ay kay mulanding ang mga biktima sa prostitusyon. Kapin sa 30 ka mga nabiktima sa mga bugaw ang naluwas sa mga otoridad. Gipasakaan nag-human trafficking 4 ka mga bugaw samtang giatiman nasab sa mga otoridad ang mga biktima niini. Gahi nga balita. Iklo ang usa ka lalaki nga gapamaligya og mga kinarton nga peking sigarilyo sa barangay Daul, Lubao, Pampanga. Suspect po sa ka Richard Dimla nga taga Nueva Ecija nga garenta lamang sa lugar. Nabawi sa suspect ang kapin gatos ka karton sa peking sigarilyo nga balor 3 million pesos. Gahi nga balita. Balitang Sport! Sa atong Balitang Sports, kamulo na karon ang negosasyon sa boxing match ni Nonito Donaire batok kang John Real Casimero sa Bantamweight Unification Match. Si Donaire ang World Bantamweight Council kon WBC champion samtang si Casimero ang Bantamweight World Boxing Organization kon WBO champion. Posibleng sa Nobyembre na ang sangka sa duha ka mga Pinoy boxers. Gahi nga balita. Balitang international. Duha ka bomba ang mibusikad sa Kabul, Afghanistan. Unang bomba mibusikad sa gate mismo sa mong airport, samtang ang usa sa hotel nga duol rasab sa mao nga airport. Gibana-banang anaa sa kapin 20 ka mga tao ang namatay o kapin sa 50 na ang samaran. Gitudlong responsable niini ang teroristang grupong ISIS-K nga buot mo papel sa panggobyerno sa Taliban. Kini ang unang dugoong insidente human mailog sa Taliban ang panggobyerno sa tibuok Afghanistan. Sa laing bahin padayon nga gapanlimbasog ang libuan ka mga Afghan nga makabakwit pagawas sa Afghanistan. Sa pinakaulahing katikaran giabi-abi sa nasod sa Mexico ang kapin usa ka gatos ka Afghan journalists kinsa gaatubang og hulga gikan sa mga Taliban. Miabot sa Mexico ang mga Afghan nga mamamahayag kuyog ang ilang pamilya. Gawas nga gidawat sila sa Mexican government, gihatagan sab sila og luna kung asa sila pwedeng manimuyo. Doon na sa mga pribadong kumpanya sa Mexico ang mihatag og pinansyal nga hinabang alang sa Afghan journalists. Gahi nga balita. Sa Europa nasuta sa mga scientists nga sukad miaging tuig, grabe ang kainit nga ilang nasinati. Misa ka matod pa og 1.6 degrees Celsius ang kainit sa maong kontinente nga nakaapekto sa mga nasod sa France, Spain, Switzerland, Belgium, Norway ug Sweden. Ang pag-usab sa klima gikadlukan nga makatunaw sa ice nga makapasaka sa level sa kadagatan nga gahatod og grabeng pagbaha sa Europa ug ang padayong pagtaas sa kainit sa temperatura gitudlong hinungdan sa wildfires sa Europa. Gahi nga balita. Balitang Showbiz! O, ito muna itong Showbiz Chismis. Kapatag na ang artistang si Nadine Lustre kung unsang iyang sudan. Samtang na siya sa Siargao. Kini man maintriga ang mga netizen nganong gapalit si Nadine og sausawan sa usa ka tindahan. Gitong pangan ni Nadine ang mga fans ug netizen sa iyang gitawag na
ulam reveal. Ug iyang gitug-an nga mipalit siya og sarsa kay litson manok ang iyang sudan ni adtong gabiuna. Butang nga nakapahimuot sa iyang mga fans. Mag-reveal sa ko unsa kong sudan diri. Basin di. Ang nindot nimo ano? Brief reveal. Sa color sa brief ni Bernie karon. So, ilang makuha na, nindot ilang makita na. Pastilan pa itay. Wala pandemic ba yan? Muna pa, Kanya-kanyang gimmick na to, tol. Muna akong giingon ba nga, ubang vlogger, rabi na, malit nagmahal nga kamera, nag-drone na ana, isod kayo mangitag views eh. Pero diyan, nag-reveal lang sudan, grabe, nag-million na yan eh. Ang imo siguro, Bern, ano yan? Brief color sa brief ni Bernie reveal. Ang problema ko lawlaw ang brief. O sa? Sugdan nimo sa Lunes. May magitsuraan ta, may magnate. Bitaw. Pagwapuhay mo na. Ala nga naman nga nindot kag brief niya, ana imong naong. Mao na diha. Di lang taman ni-order eh. Ay, nako. Mao ka to naglangkob sa unang hugna sa mga gahing balita sa Home Radio 935. Di ng Gahi Ni Bai Worldwide. Live and alive! Ay, mo doon ay buhaton sa mga konsihal sa ilang reveal na nila ng mga sudan. Ayuda reveal. Habang galisod ang mga tao, tanawa among pamahaw. Ay, mamugas sa amin! Kadyod lang kayo, mabalik rami. Gahi Ni Bai! Gahi Ni Bai! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Ako si Raquel Carion. Trucks XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi Ni Bai! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi Ni Bai! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagbugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry C with kamo-kamo extract and zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng
gising gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa pagighilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, magbira Max capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bai. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi. Art Bonjoc Jr. ug Bernie BITOKBITOK. Alas 6:33 sa atong oras. Sa mga ubang nga mo ba'y prag-abre sa ilang mga radyo. Good morning. Namina mo sa Home Radio 93.5. O siyempre sa mga naka-online. Thank you ha. Kita kayo ang most viewed no sa online. Thank you. Inganing orasa. Thank you. Oy, happy birthday kang Chip Tolitz sa Home Radio. Kagahapon ba siya nag-birthday? Kagahapon? Gahapon. Oy, nagilumirom na ha. Boss Tolitz, sa Home Radio. Tip-on ra na mo ha pag makabalik mi diya ha. Pagbuhay na dagbaboy diya sa tower para pagbalik na mo. Litsonono na. Ito po, Gilas King, Bernie BITOKBITOK. Anay na, tama. Ito po si Bernie BITOKBITOK. Okay, yung sulugon sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Good morning, Nature. Gahi Ni Bai. Oy, Daniel Gunda, good morning. Boss, morning dia. Ernest Baron. Ana si Ernest Diaz Baron. Pista. Ayuda na lang para happy. Muna na lang ko pang piyesta no. Iyata na lang ayuda. Epot Machis. Val Christian Oklaman. Jericho Rosales. Kanay Dimples. Brick Reveal. Ganalo isla. Brick Reveal. Pahitan, Mr. Egg. Good morning mga bros. Morning. Berlin Obasa, good morning kagahi. Asik. Ato ni Sultan Port Aid Sail. Kaning need yung taglaing water district kanang maayo mo serbisyo. Dili pareha sa Kaudi nga walay ayo. Isgutan nato na unya. Dagang kita problema ni. Dagang ba problema sa kagayan di oro gikan sa ayuda padung sa tubig mga higala. Tadi nagakaabot sa City Hall ng mga problema na. Wana ma-appeal sa press briefing. Wana appeal sa press briefing. Epot Macchis, good morning mga kagahi. Port Kurab, good morning. Yes, Nunez ni good morning. Good morning. Morning ninyo diya. Hi, Biosley, good morning. Happy birthday, Yorme. Morning. Berlin, Ebora, Obasa, good morning. Morning. Aurelia, Mahinay, good morning. From Makasandig, pakigreet ko. Junri Birola, happy birthday! Happy birthday! Daga ng mga naka-birthday. Junri Birola. Happy birthday! More birthdays to come. Sadmego Jr. Good morning mga kagahi. CBM Kin 7am. Good morning. At least ang mga nag-birthday ka lang makatipid. Kay bisita man. Bisita. Puera bisita. Puera bisita. Ano lang sa... Pwede ba na nasul nga magpa-birthday ko pero kailangan nagpa-vaccine ang mubisita, ana? O pwede. Murag si Attorney Samba. May mga ngana karon galing uban mga. Kung ang uban establishmento na discount kung naka-bakuna ka sa mga gasolinahan ug uban pa, ingani pod naay event, naay invitasyon sa birthday.
Ang makasulod katurang nakabakuna. Para di madamay ang ubang tao. Ana. Pwede kaya naman ibutang dito sa mong gawas? Pagawas lang. Ang uban karon magbit-bit na lang mo galingon Tupperware. Tapos ani mo din get your own. Mula lay problema, wa nay balikay. Di pa netong kuha nga paghurot ba. O bit-bit na lang mo yung galingon Tupperware o birthday. Ito ni aging adlaw, mga birthday ni William Asinero nga siya mismo naghatod siyang litson ay pagkasarap. Ay nga na Mas gasto ba kaya na? Kaya mas daghan ba ang imong ihatod kaya sa ilang kaunon? Pero at least karon kuha na lang. Kung kisa kay pinakaduol sa heart na lang yun. Ana na naman lang yun. Ay! Dito ta sa katong kuhan, Miat, murag ready naman siguro si Doc George. Oh, naputol, nakasulod naman to itong guest. Gwapo gini itong guest, mga kagahi. Okay, retired kini siya nga nag-urban farming. Before pa sa pandemya kagahi art, nag-urban farming na ni siya. Pero, siyempre, ang uban, pamangkayo, ayaran ni na-appreciate sa mot nga nagpandemya na. Kaya tanan man nag-urban gardening na. Kasagara man god, lang background, kasagara man ko sa tuwa, ay, di man ta makatanong tao gulay, kay kulang man kong space. Ay, kailangan man na ukuan, dagang kay mga, ang gibuhat day, pwede raman day nga kanang mga gamaying square, karaang mga butanganan, kanang mayang ana, pwede raman day. So at least di ra po kay kaingon nga, kaninga part dire, puro ni mga, sabay paborito ninyo, kamuti taps ba yung term na? Sabay layan yung term na. 5 fingers, kanang 5 fingers. O, kani diri nga area. Diri nga area, mga kuan, katong Chinese pechay. Chinese pechay ba na? O, nga na. Bisa pag gamay ra imong luna diya, gamay ra. Tungod aning urban gardening, pwede nimo buhaton. O, yung anak kalami, anak, kaya pwede mo mag-uban mga silingan ba? Oh, pwede sab. Pwede sab. Michelle Mahusay Kaumban, good morning mga kagahi, nakadawat og hazard pay akong bana 5K. Asa ni nga hospital, ma'am? Ma'am Michelle, sige dala COVID patient. Ang uban, wala asa pa. Asa ni siya, ma'am? Asa ni? Leia Melgar Mercado, good morning mga kagahi. Good morning sa kong daddy Pogi na sige lantaw sa inyong sekreto raniha. Pero kada adlaw, sige lantaw sa Gahi Ni Bai. Salamat po, sir. Maraming salamat. Thank you very much. Yan, mga Ernest Diaz Baron, bakuna na lang ang ihanda sa mga birthday karon. Pwede. Ano pa bakuna ka? Birthday man ko na ako ron. Tanawa ko si Lola. Si Lola. 108 years old. Okay, hisbutan nato ni Guy Bernie. Nataliwala sa pandemya, doon ay usa ka retiradong pulis, mga kagahi. City Director ni kaniadto sa Cagayan de Oro City Police Office, kung kahinomdom pa ba mo. Karon usa na siya ka proud mag-uuma. Urban farmer ang tawag kaniya. Nabisan gamay lang espasyo. Pwede ka makasudan na, mukita ka pa. Siya ang atong certified Gahi Kabay, si Sir Honorio Cervantes. Kernel, good morning. General, good morning. At o si Bernie, mga gwapo kay mga panggiitan ba ning waba ko ka ilaning nga mga nakaatubang nako karong may buntag. Tawagin ko sa inyo mga baw. General, pakikuan ko sa imong kamera, video. Pakion sa imong kamera. Pakipindot kay ano taguon man imong kagwapo. Kamera, sandali lang ha. Nagpatabang mo ni kagahapon mo ni si boss. Ana! Kinigiyon nga mga senior na, warag lison na dirni ba? Kisay senior. Senior. Katubangan. Junior. Junior. General, kumusta man after nga nawala ka sa Cagayan de Oro City Police Office? Unsa na may hikabuangan nimo? Sus Mario Joseph. Gikan sa pag-retire, total si Bernie, ni balo na, kaya nagluto mi gulay, nasunog. Una nga akong experience sa iya, salunod ko sa iya ba? Pero karon nakita na ko, basti lang, reduce ng lawas, gwapo na. Ay, sabuya, ayaw kay palabi, kay mugara na ba rin ko? Yung ana na siya, General, basta way ayuda. Ganun ba? Nagsigil lang inununan ang sudan in town niya.
Basic na checkpoint lang gamay. Gamay lang. Usang year gani ka, General Sir, nga nahimo natong nga Kokpo Director? Sawa ng Diyos, 2005. 2005. 2005. O makainom daw mo ani mga kagaya. Karon, after ato, General Sir, pag-retire nimo, kay kasagara magud mga retire, pag human lang retire, namatay. Huy! Kaya nausapan ang body clock. Tinuod ba na, di ba, sir? Oh. Gipang na stroke, nangaluya, nagkasakit, na ospital, ana. Unsa imong gikabuangan ato after sa imong retirement, General, sir? So, ang akong gihimo diha, kay warang misulod, magpupamulitika, magud art. Oh. Pag human ako diha, lugar, niya naging chairman ko sa committee diya sa barangay Pagatpat. Pero ako, pure kami gingnon. So, niaragod ko din So, sa Pagatpat, mo to hinay-hinay ko kaya hinanawan lugar sa agriculture. Ang akong hibalaan, slow enforcement lang, art. So, nagpunaw na ako nga, ako nag-committee sa agriculture, kung saan akong himuon, zero balance magunta. So, siyempre, kita, nag-research magita. So, naging kagawad ko diya sa barangay Pagatpat. 2 terms ko, naging kagawad. So, at that, sabi ko, di mo yung walay pulos na magserbisyo mo kay namantanan. So, maganda sobra, pero dinig yung sa agriculture art, warag malipay dyan, kadyo ko kaadyo. Mo ba? Usa may katong ni aking katong pulis pa ka sa una. Wala ko stress. Dili gatanom-tanom nakadaan sa una pa. Wala pa. Ang ako sa una, warag usyoso ba? Usyoso. Mas may pwede ni usyoso tao sahay di ay. Usay, duha ni ang usyoso. Kay kining duha, lugar mabarangay ka, o mayo ang imong dating. Gisog na nimo sa barangay Pagatpat, General, sir. Unya, na yung mga gagmay nga espasyo dito, ikaw ang nagtanong-tanong. Dili sa inanaat, ang naitabo na ako, nag-observation ako, kay ang barangay Pagatpat, grabe kayo ang paghimog mga tanong nga na fertilizer nga, pangpatay. Pesticide. So ako, sabi ko, i-minimize na po ni. Di maging ma-eradicate. Pero sabi ko, why not na maghimotag organic na pamaraan para for healthy purposes. So with that, ikumbinsi ko ang mga farmers, kaya kung may chairman, so nagatugid sa ilang lugar sa lugar. Guwapo kayo, sustahom kayo, even sa Lugbati, dalugod sa Cebu. Pero sabi ko, maayo tamang wartata, pero tanaw na to nga. Ang atong kliyente, ato ging tambangan, dialysis ko na pirmi. Nya, pesticide. So ako, nakumbinsi ko, pero kaloy sa Diyos, ang akong paningkamot, para mag 50-50 failure, 50 po dong okay. Kaya So muna lang. So agit mo, General, nga, time pa ha? Okay. Ato niya, so giunsan niyo pagtuon anang urban agriculture. Okay, sus maayo din na nga pangutana. Kay during the time, lugar, kining ako, pasurtihan man ni. Nagtuon din ko, kay naka-attend man ko og lugar seminars sa pasalamat ko sa DA o ang atong ETI. Unsay ETI? Agricultural Training Institute sa El Salvador. So dito gid ko nahimog kay lagi kaning square foot gardening dili ni ako nangupya lang pud in town ko kay Mel Bartolomeo nga engineer. So kining akong libro nga mapakita dinhi karon kini muning akong guide. Ikaw naghimo ana? Dili. Imong gipalit. Pero kini nga libro art. Urag mga bulaklak man wala di man ta lugar sana lahing lahi ba. So kung maging mo ko may inani square foot. Lisod kaya General Cervantes ang City Director sa Cagayan de Oro karon mamulakay na. Alay mo ba ha? Pero maulaw man ko, pero ako, sikreto lang kay di man ta eksperto lugar din lugar sa ako, may ngunta nga graduate ko sa UP. University of Pataka. University of Pataka. Oo. Karon kay di naman mo believe ang mga dalubhasa lugar nga nakahimot ta ginani. So ako paningkamot ko lang kay ako sa technology wise
Ug unsa man gani kaning ako hands-on ni siya art. Oh. Walay nagtudlo sa ako, walay technician, walay nagduol sa ako kun hindi kining paghimo lugar nato nga no fertilizers, no pesticides. Ismo lang ni siya. Lugar square foot gardening. Oh. Kining akong mahimo nini makita nimo dinhi ni sa 2014 up to now. Mauna siya ang imong Cervantes Farm. Sa una. Kaya sa unsa man po na kadako kanang general sir, ang imuhang luna o espasyo. Okay. Ang kadako sa luna is 300 square meters. So mura lang kanang mga sa subdivision nga mga lugar. That's right. Kay urban man. Oh. Wala ko mag-sitting og 1 hectare or pila kalibo nga square meters. Kung hindi, 300 lang. Pero kining akong gitanong karon is 200 square meters lang. Bigat na akong 100 kay ang akong mga classroom, ang akong eating room, nagahin man na siya. So 200 lang focus na ako. Pero kining 200 na ako din kung ang tanan, kababayan lang. Kababayan ha? O advocate og square foot gardening. Huwag itay magutom sa tibok kalibutan. Adyo lang. Basig kailangan po nindot kay Gyuta. Sir, okay, basig, nagunaw na sila ba nga basig, ay, ang mong yuta, bisog, kailangan mo man siguro ni dagan pa siguro pamutang mga iti, mga fertilizer, hayat, dili ba kailangan? May problema kayo, at na may problema kay magkuha ka diha, may contamination. Kay, ang yuta agad na to, daghan man na yung mga bakterya, sa diha, kay bis lugar ni sa atong technology na po, kini ako pataka to technology. Kay, ngano, ang atong himuon din is, atong himay-himayon nga clear bagid ang atong yuta kay karamihan sa mga nag-advocate o naghimog mga inani magpataka lang kuha ka sa kilit sa kapsada. Okay. Diba? Okay. So ato din nga start right, start small. Kay ngano, ikaw mo palpak ka, wala sakit sa bulsa, kaya may raman. Unsa man po ang variety sa imong ginatanong general? Okay. Sa 16 ka 4x4 nga atong mahimo kini siya 60 na buho. O sila, 4 feet by 4 feet, ana? Yes. Okay. Sa grid lines. Roller lang ni katapat. So maghihintag isa ka roller. Diha na to itanong ang atong crops. Okay. So kung na kay 16 ka buho, aduna po kay 16 ka crops nga imong matanong. Okay. Simple. Unya. So, ang imong kalawmon sa imong yuta is only 6 inches. So, sa kadangaw. Sa kadangaw. Unya, sa ilalom, imong butangan og trapal. Buslutan nimo diha, kay basig maipon ang tubig, mamatay po. Kay nga over water man ang imong mga roots. Butangan na nagtrapal so, na. kini lang ang katapat, roller. Roller. Roller lang. So, kita mo ako, nag-speaker ko, may mga grid lines na agar ka na diyan makita nimo. Simple lang gini siya art mo nang. So pwede na magtapat-tapat ang bisan unsa klase variety sa kanang mga gulay. Pwede. Depende man sa crops nga. Ang crops kasi like example talong. Dili nimo na pwedeng kilid-kilid kay mag-igo mang ilang mga palwa ang ilang mga. Tama. So maghimo kag tangtong lang karon, kang kamatis lagyo pod. Okay. So the distancing, tayo tinatawag nga plant distancing. English na para makasabot gid ang atong mga. So napoy dili po na social distancing. Dili social distancing. Dili to distancing pero a plant spacing mo gyapon na siya. Kita mo ni karon no. Ini siya kana mga kawayan karon, sige makug alis-ilis og kawayan. Mapurdoy mo pud ang kwarta kay sige karon awa na naghimo na pug high-tech na sad karon naghimo kog mga kana bitong gigamit nimo giro pag butang nimo ng studs or whatever parlins whatever nga makatipid kung kay barato na kaysa kahoy. Okay, so, tama. Kini siyang mga formula kining akong gi-introduce karon is sundon lang nila ako di man gingon na mugsanay kay wa may pugsanay. Pero why balibaray kay gutom mo. Ang ato like example karon nasa undi erta. Si Berne, sos Mariuset, agriculture na gud na siya. Dako kay naglula si Berne sa likod niya, iya lang ipasagdan general. Kasabi ra gud na siya. Ibutangan ra kay hayan. Aday na ro. Kanagid si Berne. Gagamit pa na siya song. Gagamit siya song. Pero ma-high-tech pero
kana siya ora magduwa-duwa malangin tawo. General, tayo sa Sa imong unsa pagsugod nimo ning urban gardening, syempre na kay kaugalingong panudan, tama? Yes, yes. Ang kita mo man una po dahil sa tumanamino na to. Frustrated ko sa kita, Art. Ano man? Kaya pagsugod na ko sa 14 o 15, grabe kayo, full gid ang akong garden nga 200 square meters sa kangkong. Kay ngano, nagsaludo ko sa mga farmers sa Bulao. Kaya nangopya po ko diya, unsa ilang milyonaryo sila diya. Kangkong. Masa man na siya, masa. Usay, di man ta maka-afford o mga pichay, o litos, whatever. Pero ako nangopya ko, sabi ko ganito, karon kay giharvest na ko, gidala na ko sa isa ka prominenteng mall, whatever. Kaloy sa Dios, tulo ka bulan, wag ko mabayad. Consignment man di ay. So ang imong gihimo, wa kadto na maligya, asa ka na maligya. Okay, dili na ako i-mention ba? Ay lang i-mention. Okay. Nagbaligya ko dito, pero naay second party. Tapos, loaded yun. Pila to ka kilos doon. Isang kiig ang isa ka jeep. Sige, harvest na ako. Sa imo alam, nung naaga, sang kiig ang jeep? Yes. Ang makita tingalin ako, total lang is 16,000 ang dapat na ako makuha ang kwarta. In that harvest, in 19 days lang sa kangkong. 19 days lang, no? Paspas din. 19 days lang. So nakita ni mo na, kaning kangkong na nakita mo sa likod. Ako nang gimiskutiran, musketiro. Wala gani lamok makasulod. Kaya lagi, nagsunod man ta sa GAP, Good Agricultural Practices. Dili na ni pataka. Tayo sa, General, naminaw na turon. Medyo nagka-interest sila nga, pwede naman din na siya sa kilid sa balay, likod sa balay, sa bongbong sa balay, ipambitay, nakakabay seminar para ani? Sir, ang gobyerno naghatag, pero ang problema lang, ang mga katauhan, ang atong mga friends specialist sa kabataan, joy interesado nga mag-eskwela. Libre sa DA, sa ETI, o sa TISDA. So, grabe kayo, sa ako, it's my passion. Siyempre, retired ta, naman tayo gamay nga pensyon. Ang ako, anak ko yung mga warta pa sa sulod, libre. Libre. Nga sila. Sa mangyapon ka, maski magkumbinsi ka, nabitaw estudyante na ako dito sa somewhere din sa isa sa Tagulwan. Nga nag-eskwela na dito, sige cellphone, text, nasa sulod na. 16 kabok sila. On the spot. Sabi ko, munang protocol. Di magino kan. Gipa ulit na ko. Ulit. Nga naman. Sabi, sayang mo kwartas gobyerno. Pangkulan na siya, Art. So kinalang diri kanag yung una gusto gyud nimo, dili lang kay gusto ka mangwarta. Yes, sir. Kanag yung passion nimo, labi na nga kung imo makita karon mga kabatan-unan, maoksibisan kinsa pang kapaminaw na turon nga una-una nakikaikag ba kanang gusto nimo ni ang imong mission nga dili magutman ang mga tao natay maitampo bisag sa gamay nga pabagi. That's right. Tama gina, Art. Kaya naman tayo programa sa gobyerno. Mubitaw ng programa, di magyapon na himo. Pulos lang na programa. Like the faith program, food always in the home. Simple. Kung sa klase mga crops, gikan lang. Basta ay labutangin na lubi ang imong square foot diha kay 200 square meters na. Mubitaw na kay pilosopo. At least baro na ako do kalubi ino ko. Adtos ako sa akong kalubinan. O di, grabe kay ampeg. Pwede na butangan ng lubi sa kanto lang. Pero dito, nindot kayo ni. Kani, ang imong retirement ani, halos huwag mahilabti kay, naman kay ka ng kuha niya. Kanang ginadawat, binulan nga ka ng pensyon. Nabayog kay kanang sa farming. So, halos di mahilabtan. At sa awa sa Diyos, dili lang kwarta nga ito, kundi i-share po na ito na art. Kanang akong kwarta, kada akong igasto pag-promote og organic o pag-promote og square foot urban gardening, gibuhos ginako na diha sa tanan para in 3 months na say makita nilang bag-o. Look, kaning akong garden karon, unsay naa diha sa sulod. Nakoy itik pinas, nakoy free-range chicken, karon nakoy tilapia, nakoy hito. Sa imong 300 square meters, sa 300 square meters na? Yes, to see is to believe.
Asa man ang imong farm, General Nasa Cervantes, sir? Pagatpat. Pagatpat. So, padura kayo sa syudad. Dol ra kayo. Pwede ra na ako baikon dire. Pwede nga mo bisita di ang mga katawan nga mo tan-aw sa imuang model farm. Yes, gahilom-hilom na nasbirni. Kaya hindi naman ako nag-shoot sa dating ABS-CBN sa una, yung agree tayo. Sekreto lang na siya, so nagpasalamat ko sa ABS-CBN. Nga naman, kung wala po ko sa ABS-CBN, hindi po kumakaila. Moagir ako balik diya ha, kay mura kailangan kong mga seedlings dire. Sos. Ang seedlings na nakita ni mo din kita mo? Kita na nato. Square box lang ni siya. Kung yung Magtotal. square box na to din ni Art, kanang isa, makatanong ko kangkong nga 100 ka pieces. Kaya lugas ba? Mo ba? Grabe no, pwede din no, dagang kayo. Uya, mo tubo na ba yan ang sigbalik, General, di ba? Kay pagpulong ni mo na, mo tubo na po na, di ba? Ayaw, ako lahi ko. Ano saan? Kungkong. To say is to believe. Kay bakit nga gikuha ng last likod sa parlor. Diba? Delikado. Lang, makita nila nga ang pagtubo gadiha, himsog, gwapo, linis, puti. Makita gid nila nga, muning totoo nga, kangkong. Okay. General, kung na yung mga grupo nga gusto magpatabang sa imo, gusto magpa-seminar sa imo, pwede ra sila mo contact sa imo, ha? Yes, sir. Do through ATI, through TISDA. Or through local government. Okay, mga kagahi, FYI lang ha, kani, gihulat man gud ako ni si General Cervantes kasi masulti pero usang ni, kanang humble ba kani. I want you to know nga si General Cervantes, ang ato ang kanhi nga City Police Director sa Cagayan de Oro, Gold Medal National Awardee sa Urban Gardening in 2018. Silver Awardee po ni siya sa kanang National Awardee. O na Kaya second place ni siya sa ABS-CBN Maginoong Agribida 2016, Champion DXCC RMN Agriculture Journalism Award in 2015, unya Department of Agriculture Agricultural Technological o Technical Institute National Lecturer on Urban Gardening, Manila Bulletin, DA-ATI 2015, hangtod karon. Congratulations, anak! Kulba! General Cervantes, sir, usa ka inspirasyon, labi na sa katong mga professional o gusto pa na mag-retire na, at least ikaw ang ilang duolon pohon. Unsay number, General Sir, nga makontak kanila? Pwede through sa imong estasyon kay grabe naman ka nagsugod na kita. Diri lang mo sa Gahi Ni Bai pangutana, hataga na mo. Unya, okay ra ba daw nga nay mo text nimo nga nakabrara? Ariglado wa. Okay. Tanong siya. Ay no, tama kay pulis ang pud ni. Osa daw priority nimo, single mom o katong o ba o ana, byuda? Single mom o byuda? All of the above. Bitaw, General Cervantes, we miss you very much. Mensahe nimo sa publiko labi na to na ay bisag gagmay mga espasyo aron di magutman ang publiko. Number 1 na to, papangaliya sa Diyos. Kasi kining kalibutan na to, natay COVID, natay livelihood. Ang ato lang masustinyahan na ang atong lawas through pamaagi sa mga gulay. Kaya kining nga gamay nga luna, grow more in less space. So, simple lang nga English. Grow more, less space. So, kana siya nga pamaagi, isa po na akong i-advocate na wala tayo gamiton o fertilizer. Harmful nga fertilizers. Yes, walay pesticide. So, sa learning site, sa square foot gardening nato, i-advise na ko, whatever man nga, mag-usap lang ta, pero nako'y protocol sa akong gamay nga luna. Kinalan fully vaccinated kita nga mosulod sa akong garden. Tama. Di pwede ta, duha ka dosa, dili pwede nga isa lang. So magpakita lang sila sa ilang vaccination card. Yes. Then, libre. Tagaan ako siya, pati ng akong dragon fruit nga ginagmay, libreng tikim. Ay! Basta kay Ugma! Namin ni Bernie diha ugma kay fully vaccinated nami. O niya, humana nga mo ang kuwan yun. Taod-taod na mo second dose. Nakados ka na? Ay, Dugay na.
Okay. Oh. Saludo ko. Mag-bike ko na, bahikon ta ka diya, kay Dollar kay Mag-bike ni Bernie. Among bike kay, napagid mi ana nga, kuhan nga na ay oxygen niya, samta mag-bike, butang na diri. Bites. Pwede. Matuwan ta mo og pritong itik. Ay, kasarap. Ayaw na kay choosy kay mi. Matuwan ta mo og presko nga kanang bitong adobong rabbit. Ay! Ayaw na. Unsang orasa. Ay, kada ka makamata tigali ko dek, alas 3. Ikaw, daghang salamat, General. You are such an inspiration, labi na sa mga retirees o mga professionals. Amping permi, General Honorio Cervantes, ang former nato nga Cagayan de Oro City Police Director, nga karon urban farmer na, og multi-awarded nga magsasaka. Saludo kami, sir. Certified Gahi Kabay. Yay! Thank you very much, sir. Salamat. Thank you. Grabe, inspirational. Grabe. Di ba? Galing, Bern, no? Galing ako. Na-inspire ko, Bern. Balikan ako ning garden ako sa likod doon. Ako na may nunggo. Lagi, ang ako po, Dre. Bungkagon ako ng gipanghimu-himu na ako. Ako ning buhat doon, Dre. Tagwapo to. Tama to yung gingon. Kay, di man sago ka pwede mo tanong mong okra nga pertindaghanan na pila raman ta pamilya. So, may ito yung gibuhat square. So, sa ka square lahi, di ba? Talong, kanidiri, okra. Katulad yung isa ka-harvest lang niya nga in 19 days, nakita siya 16,000. Tama. Uy, Tangkong to, no? Pambayad na nagsipal ko. Pambayad na nagkuhan, internet. Sa among pagbalik, hisgutan ta ang lakang nga ang sweldo sa mga nurses patasan. Oy! Kasarap! Ato na istorya. Good news talon. Good news na. Sa pagbalik lang sa Gahi Ni Bai Worldwide diri sa Home Radio 935 live and alive. Kamuga sa Mega Judlan! Gahi Ni Bai, Gahi Ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. That time check was brought to you by Provix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang BioProvix Probiotics girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga why not try probiotics. Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements. Muday na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang BioProvix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page nga BioProvix. No approved therapeutic claim. Kung wala kang sweldo na ay barato, nadilita magmahay, paligon sa lawas, papasok sa lahi. Fighter wine, pang-kondisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gusac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services,
process. Visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Gahi Ni Bai, Gahi Ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi Ni Bai, Gahi Ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonjoc Jr. Ug ang award-winning host ang Hilas King Bernie BITOKBITOK. Mga isyu pagahisgutan, uban sa istoryang katawanan, pero makapupo og pagtulunan. Oh yeah! Art Bonjoc Jr. ug Bernie BITOKBITOK. Alas 7:08, again, happy birthday sa akong gwapo nga airpass nga si Eugene Esparcia Senior. Pats! Healthy ha, kay mo paso mo ba kasakasal sa akong anak. O, di layo pa kayo kang ila. So, kailangan stay healthy yung kaya pa, ha? So 20 years from now, mga 20. edad arang ni Eugene, mga 84. Ay, kumbati pa kayo. Mukiyo pa kaya po na. O sa tal mga mo pa pag-abri sila mga radyo na minaw mo sa Home Radio 93.5. Salamat ha nga kami na inyong paborito matag buntag. O siyempre sa mga naka-online, thank you nga tanan na mo mga videos gina-share ninyo perminti mi trending. Thank you. Ito po ang Hilas King Bernie BITOKBITOK. Okay yung sulugon sa kanginan Art Bonjoc Jr. Mga kagahi, dili tiaw ang sakripisyo sa mga nurses labi na karong pandemya. Halos di na gani na sila magkita sa ilang pamilya tungod kinaalang pirmi sa ospital. Apan kasagaran lang yang gamay na gani lang sweldo, madilatar pa yun kaayo. Pero naay good news karon. Ato makauban ang chairman mismo sa Philippine Nurses Association kon PNA, si Dr. George Lee, mga atong suki diri sa Gahi Ni Bai. Good morning, Doc George! Good morning, everyone. Good morning, Brother Vern. Good morning. Sir Art. And to all our nurses, maayong buntag kanatong tanan. Ano maging fresh na fresh maging si Doc George Lim, no? Walay stress tanahon ba, no? Depende na sa pag-handle, Sir Vern. Kaya kung magpadala ta sa stress, mapildi atong sundalo sa lawas. Ana day na dapat kagahi Art. Basig inspired. Di basig inspired po. Ana. Natay good news para sa mga nurses. Ha? Ang Philippine Nurses Association nakiglimbasog yun ni ini ug doon na usa ka balaod karon. Ha? Nga tasan ang ilang sweldo. Uy! Ha? Pakpak! Tasan ang ilang sweldo sa mga nurses. Doc George, paki-explain daw ko ani ba? Actually, Sir Art, no, ang kaning house bill nato nga gi-file sa atong mga nursing together with the nursing leaders and also the board of nursing is still nursing bill pa ni siya sa 2001. It has already passed the third reading sa ato ang Kamara de Representante o i-schedule ni siya nga i-forward dito sa Senado. So after sa Senado, mauna among ga-i-monitor karon because dito man ang lantugi sa unsaon ni siya pag himay-himay sa kaning balaod. So if there are mga gitawag nato nga kalibgana nila sa kining mismo nga balaod, mag-conduct siguro ni sila og bicameral nga
session para nga they would agree upon sa kining kon. Apil na ana ang imong giingon nga salary standardization law which applies not only sa ato ang government nurses but also in the private sector. Nindot kay kini nga balaod nun, Doc George, tungod kay giingon diha nga dapat ang sweldo or entry level kanang pagsulod nimo isip o sa ka nurse, whether naa ka sa pampubliko or sa pribado nga ospital or health institution, dapat ang salary grade daw nimo is salary grade 15 ba to? 15, yes. Unsa na ang salary grade 15, Doc George? Pila man po ang equivalent ana? Ang salary grade 15 based sa ato ang kining Civil Service Commission no nga grade nato is mag-amount ni siya ang basic salary is 33,575 ang basic salary sa usa ka entry level kana 33,000. Yes, wow! 33,575 basic na siya nga rate sa usa ka kanang entry level or sa staff nurse mismo nga sweldohan. Wow! Sa inyong tan-aw, mulusot ka kana sa Senado og aprobahan sa presidente? Mao ni karon ang amo ang hagit ug kanang isa sa kinahanglan namo nga magkahiusami kay tungod aning gitawag nato nga kanang pakigbisog sa ato ang mga nurses no nga kinahanglan nga kanang wala ni kay sa una magod Sir Art actually naa na may balaod nga kanang napasa na siya sa Senado. But unfortunately, it was on the last day nga kaya diba ang usa ka balaod nga once na promulgate na siya sa atong Kongreso o sa kanang ato ang Senado, musaka naman na sa Office of the President. Ang katong naay balaod nga nakalusot adto Sir Art, naa na gyud sa lamisa ni late President Noynoy Aquino. But unfortunately, on the last day nga mahimo na unta siyang balaod, givito kini ni kanhi President Benigno Aquino. So walang tutanan na implementar nga balaod. So karon we are really kanang hoping nga this time sad to note no nga ayha pagid ma-realize sa tanan nga pag-abot sa pandemya ayha pagid ma-realize sa kadaghanan nga ang importansya sa mga health workers labi na ang mga nurses ay pagid karon murag makita nga inana gyud ka importante o kabililhon ang mga serbisyo sa atong mga nurses. So kana karon i-monitor og hopefully we will be supported by the senators and kay ang amo pong kuan si President Duterte hopefully mo suporta siya ani nga balaod. I see. I think si Senator Bongo expressed already support niining balaod nun. Unya isip usa siya sa kanang chair or siya ang chair sa Committee on Health, no? At least naatay mo champion para sa nurses diya pinaagi ni Senador Christopher Bongo. So at least makalaom ta niini nga kun dili man na karong tuiga, at least by next year una mo kanaog si Presidente Rodrigo Roa Duterte mamahimong hingpit nga balaod na kini nga ang sweldo sa mga nurses at least naana sa 33,000 pesos ang ilang entry level. Very good na very good na. At least ato kanang i-look forward to aside sa sweldo unsa pay mga benepisyo nga naghisukip sa maong balaod nun, Doc George. Susama sa akong gingon no aside sa salary standardization, naapo din na nakalakit sa kining balaod nun nga atong karon pasa dito sa Senado is nurses should at all times receive compensation that is just and due to them to commensurate the level of so karon i-appeal na gid ang pag-commensurate sa level of education, sa training, sa experience sa usa ka nurse and providing the nursing services in both government and private sectors which are integral sa ato ang healthcare institutions. So not only the minimum base pay but for the nurses working in the nursing education, both in government and non-government, nga universities or schools shall also be in accordance with the academic rank. Dili lang yun nga tungod kay nurse siya, mu-appeal na gid siya kung unsa ang ranking sa usa ka sa university sa ilang mga maestra, sa ilang mga professor, sa ilang mga educators. Kinahanglan mo at par na kini dili ingon nga kung nurse maura gid na diha kutob pwede na siya makipag
sabayan sa other professions. So non-government or private healthcare facilities or both institutions in industrial establishments shall comply the salary rate requirement in tranches within 3 years from the effectivity of this law. For example, ang kana nga hospital, kana nga institusyon, kanang wala pa sila nakaabot sa 33,575 nga base pay, dili pud na ang provision pud sa balaod nga gisuggest dili siya pakuratan, tagaan sila og maximum to 3 years para maabot ang gitawag nato nga minimum base pay nga salary grade 15, which is 33,575. Meaning to say, kada tuig, hinay-hinayon sila na hangtod moabot yun. Moabot ang 33,575. So, And after, subject to existing labor laws, outsourcing net nursing work. So, isa ang dole ani nga monitor. Check sa implementation ani mag-monitor. So, aside sa ana, Sir Art, karon is lain-lain magud ang mga incentives and benefits atong mga nurses. But in this law right now nga gi-propose na eksakto nga gitawag nato nga minimum nga required incentives and benefits sa hospitals. I mean sa mga nurses. Number 1, free hospital care, scholarship, grants, and other non-cash benefits for nurses and their dependents subject to existing regulation. So kanang dili ila ingon nga kung nurse dili pwede maka-avail ana specific bahalag ang usa ka kumpanya or organization mo sobra basta dili lang mo kulang sa kato akong na mention a while ago. Meaning to say, bisan pag company nurse ka, maurag yapon ang imuhang salary grade. Yes, then ang apil ang benepisyo na anay mga minimum nga benepisyo sa usa ka nurse nga gilatid ani nga balaod. Okay, nindot kini kay mo bitaw nakasagaran nga mohawa ang ato mga nurses, manarbaho na lang abroad kay for example when you work dito sa Saudi Arabia, ang ilang minimum dito 30,000 ang ilang madawat. Unya diri sa tuwa perting gamaya. In fact, naay panultiyon gani nga kung pila ang sweldo sa Panday, maura po yung sweldo sa entry level sa mga nurses, murag pait kaayo. At least ani man lang na iangat nato ang level sa mga nurse nato kay dili ka na basta-basta. Karon nakita nato nga pandemya, di gyud basta-basta ang trabaho sa nurse. Tama. Diba, yes, no? Sir Art. As a matter of fact, wala man gyud nato ingon pod na ang uban nga mga health workers dili pod inana kabililhon. Pero kung atong itan-awon ang pagpadagan din ang naagyud sa kiliran sa mga pasyente 24/7 is ang nurses man gyud naagid sa kilian kung atiman naa sa kiliran labi na og kanang naa sa karon sa pandemya no. So even if not pandemic naa magyud ang nurse, makita nato ang nurse station wa magyud sukad nga walay nurse kung ma-admit ang usa nato ka mga kaila or atong mga kapamilya nga kanang di ba malabyan gyud nato ang nurses sa nurse station. So they are at the bedside gyud for 24 hours nga complement. Mabitaw lang naipanultiyon gay burn ba nga kung naa mayo sa ka health worker nga usa na gyud niini nanguna niini ang nurse nga sa pag-anak sa usa ka bata siya ang nagpabuka sa mata sa bata ug nagpapiyong sa mata sa mga matatanda. No? Meaning to say nga from womb to tomb. Tama. Ang nurse ana gyud diha o na mao bitaw nga lami kaayo mga sawag yun og nurse. Wow! Mao lagi na maganahan gyud lagi. Oy, ka Doc George, siyempre dagan iskutanan po karon sa SRA. Sa special risk allowance gingon gipanghambog sa health department. Niadtong Lunes nga ibigay na yan. Agad. Ngayon din. Si Tatay Digong na mismo ningon nga ibigay niyo na yan. Kumusta man eh? Ingon po si Congressman Robos, ihatag na! Mo na gisulti ni Doc sa among hearing. Ihatag na. Correct. Pero hangtod karon Doc George, labi na diya sa NMMC o sa JR Borja General Hospital. Murag sa suod sa dughan naman daw sa siguro. Uy! Ato niya. Suod sa dughan na daw ang katong giuna. Uy! Kung kana if that's the case, I would like to appeal nga ang since naa na may mando sa ato ang
President o sa mismo sa Department of Health nga gitagaan sila og I think 10 days to release the SRA. We know that the SRA is naka-attach din siya sa ato ang bayanihan to heal as one nga kanang balaod. There are regulations that shall be followed nga unsaon na ang computation. So ang ako kong suggestion sa atong uban nga mga katong recipients sa atong mga SRA, naapod dili ingon nga uniform ang pagkadawat ni ana nga kanang diretsahan, no, kana naamag gyud kini computation base sa adlaw sa nag-report ang usa ka tao, ang isa ka empleyado. So naa kini siya mga gitawag nga guidelines or sa ilaha mismo exposure sa kining pandemic response sa ilang tagsa-tagsa ka mga hospital. So for the government hospitals, I would like to also appeal my sincerest appeal to all the healthcare administrators, hospital administrators, mga atong mga official ana nga mga kaning institusyon, no, nga ma-release na unta ang ang special risk allowance since it has already been given green light sa mismong Department of Health, and they have already announced it. So we know that kasabot pud ta nga naay usahay ang pagproseso, medyo na ay kadugayan, pero hopefully this time since pang tinaham na kini sa atong mga health workers, perhaps we can do kanang gitawag nato nga give taog extra mile para mo process ni siya. So some of the institutions could perhaps do overtime para ma-proseso ni because this is for the good of everyone naman po. So I hope that anytime soon, Doc George, weekend na rabagid karon. So yes, hopefully maapas unta ang patumukan mo na ako mga hangyo sa ato ang mga opisyal sa mga respective hospitals. Doc George, sa PNA, unsay pwede mabuhat sa PNA just in case nagyoy gyapon nga ni mga reklamo nga wa gyud mi matagai, wa gyud mi naapil ng SRA sa PNA nga kuan. Nabang mo hotline or na ba sila pwede nga sa inyong Facebook page can they directly message you? Yes, our Facebook page is always available. Na sa karon sa amo ang grupo sa kanang officials karon o together with the Board of Governors, we have already instituted and activated the Nurses Welfare nga committee na dinha ang kanang ato ang past governor namo gi-assign nga katong nahuman na sa iyang termino, gibutang namo siya dinha to chair as the committee chair for kanang sa Nurses Welfare. Kung naay naay makaabot dito katong last time nato discussionan Sir Art katong katong gi-threaten, so naabot to siya actually nga ako mismo, even nga ako ang chairman sa national, since under siya sa ako ang area of responsibility, ilagi kong gitaganong heads up nga naay inani ni abot nga reklamo, can you please look into it and give us feedback? That is our policy. So kung ikaw isa ka, not only ako ang national chair, but I am also the governor for Region 10. So kanang kung naa sila gusto kung naay mga issues, concerns nga ilang madawatan dito, they are giving me kanang time to investigate and give feedback to them para katupong nag-complain, ila pong ma-respondihan or ilang matagaan og response sa actions. Unsa ang inyong page gani, Doc, sa Philippine Nurses Association? Our Philippine Nurses Association is PNA Pambansang Samahan ng mga Nurse ng Pilipinas. All right. So pwede siya ka-direct diya. May daan good actually, Sir Art, karaan niya dili na active to siya kay ang domain adto nga kanang server nga kanang kanabitang subscribe is no longer kanang active. So nag-change me, instead nga iuna na mo ang Philippine Nurses Association, iuna na mo ang pagkasulat og PNA Philippine Nurses Bansang Samahan ng mga Nurse sa Pilipinas. All right. Doc George, daghang kay salamat ani imo ang mga impormasyon, at least something to look forward to sa mga nurses nato, and very sure no you are on top of this kaning SRA, special risk allowance, ug uban pa na meal and transportation allowances, no? Ginahulat po na sa ato ang mga ato na siyang gikuan, Sir Art, naagi sakto. Actually ang ato amang isa sa
challenges no kay kung naay ipagawas nga mga statement sa ato ang kagamhaa dito sa kauluhan. We are really awaiting sa kinitawag natong implementing rules kay dili raman usahay ang gagamiton man sa atong mga kanang gitawag natong mga information dissemination is only kanang kumbaga headline lang, but we always need to have the implementing rules kay di man gyud makalihok ang ahensya sa gobyerno nga atong pangtuktukon atong kung wala ang implementing rules, and some of the implementing rules are naay medyo gray area. So usa po na sa ako nakita karon nga magkalibog og naay mga di pagkasinabtanay magmahay-mahay ang usa magbagulbol ana because the kinahanglan po nato i-iron out ang gitawag nato nga IRR or implementing rules and regulation. Alright. Okay. Okay, daghang salamat Doc George Lim, ang chairman sa Philippine Nurses Association. Amping mo permedia Doc, mabuhay po kayo. Thank you and maayong buntag sa tanan. Alright. Salamat, George. Medyo malipay ng mga uyab sa nurses, Kaya ko nang sildo. Ang bana sa nurse. Ay, dako nagsildo. Tanag yun, mapustro gitana. Tanag dili. Pero they deserve it. They deserve of it. course. Kita ba yan? Di ba, gikuan man ta sa tibok kalibutan, ang pinaka-the best na mga nurses are Filipino nurses. Yes, Filipino nurses. Pinoy. Cool ba? Sa among pagbalik, problema sa tubig. Kana! Pastilan! Atong ipanawagan sa Cagayan de Oro Water District. Human lamang nini. Kadyon lang ngayon, ha? Gahi Ni Bai, Gahi Ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Tanging papunat Trucks XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment. Distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi Ni Bai! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makitay na kinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi Ni Bai! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagbugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry C with kamo-kamo extract and zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement na makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa pagighilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy
Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Ay sa kalingawan, kami mo dayag sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi kaayong mutagingting, pero humok og kasing-kasing. Art Bonjoc Jr. Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bai. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi. Art Bonjoc Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Alas 7:33, good morning ko diya sa may pagatpat. Diya sa D3 Lia Aggregates. Ito po ang Hilas King, Brother Bernie Bitok-Bitok. Kung ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Good morning sa kang Boss Noed. Boss Briones, Noed. Mortar Masters and Concrete Builders. O ito na, nasa linya sa telepono, Kagahi Art. Makauba na ito karon mga kagahi, kining mga residente sa subdivision, labi na diya sa Upper Balulang, diya sa kanang Pueblo, o sa uban pa nga mga subdivision. Grabe, nagdilaab na ilang kaulit. Tungod kay, sila'y tubig, way agas ang inang gripor. Oo ko. Kung muagas magani, tsokolate ang mugawas. Dili tubig. Ilan? Makauban na ito karona sa Pikas Linya si Mr. Caster Dahilan, homeowner sa usa ka subdivision nga way tubig. Mayong buntag nimo, Sir Caster Dahilan, sir. May buntag, Bernie o Sir Art. Sir Bernie, may buntag kaninyo. Salamat po nga na-imbitar ko sa inyong programa. Oo, sir. Kanang sa kadugay na nga wa mo tubig diyan dapita. Nagsugod niya itong Dinis Montiera, nagsugod ni Disyembre. Niya na namidya man to. Disyembre. Namidya to niya. Karakara din sila, padala dinig mga tangker, gipuno mo tangke. Niya, siyempre nalipay namin. Okay na. Hilom-hilom namin. Uy, nibalik naman sa kanang murag kantang usahay ba? Usahay, damgo na lang ang tubig. Ko. Muna ang tubig din na mo, usahay. Ang kaning sa diya, ang inyong provider diya, ang Cagayan de Oro Water District, Kaudi. Dili. Kaning Jandorf Ventures Corporation. Jandorf Ventures. Dili pa ni sa Kaudi. Dili pa ni sa Water District. Kani siya ang among developer. Niya, ang istorya nila, gakumpra daw sila tubig diya sa Rio Verde. Rio Verde din sa silong ba? Una, dili ang Kaudi ang makaunsa niini kay wala pa rin na take over sa Kaudi. Wala pa na sila dito. Yata sa Jandorf nga developer. Sila ang developer. Sila po nagka-provide ng tubig. Nahinabit na ba ninyo kining Jandorf nga unsa developer? Grabe na ang kumbate sa mga opisyalis na nila, sir. Wa man sila ipakabana ng Jandorf na mo. Unsay rason nila, sir, nga balik-balik, sir? Hinay man ang pressure sa Rio Verde. Mo kinailang tupag sa mo. So gipasa nila karon sa Rio Verde. Dili nila sa Labarangana. Ang tubag po si Rio Verde nga. Usay hinay nga. Kusgan kini mong pandini silong. Ang Rio Verde, di ba ga-supply po din sila sa Kaudi? Di ba? Wa may problema. Muna among naibawan, sir. Ang dula sa Jandorf murag pingpong ba? Pag amo silang pasagbulay, pasa nila speakers labisa. Tapos sila in charge anang sa Jandorf diya nga development. Sir?
Sorry. Kasi in charge sa kasi opisyalis nila diha kaya itong panawagan diri. Naman na dyan sa silong sila opisina, sir. Di sa damo na makita diri. Tapos karon sir, ang gibuhat ninyo karon sir, namutang na mog tarpaulin karon diha Oo, okay na nga ulit na akong mga silingan kay kamulong ligo, na shampoo, na conditioner. Wala, nabuta kay wala naman niagas. Tapos since Nabuta December sa- pa ni. Since December December pa ni. Oo. Ang ilang style ni agasan ka kadlawon kamay, karakara din med salod. Pagka alas 6 na, wala na, bye-bye. Di ba naman mo ikaw galingon diha nga tangke diha sa inyong subdivision? Oo na, pero wala na sulod, sir. Sa tinuod lang, ambot sa do, pila rin sulod, kay basta muna, ginamong kaimintang din nagpalit na may mga, ng mga laton, mga kwan, para lang may masurvive, mga mo din survival na lang karon. Porbida. Maluwagan kami aning Jandorp nga development. Maluoy in town ka mo, pa-develop ka mo, nga apil ba na sa inyo ang kontrata diya, sa inyong pag-develop. Apil na. Nga tagan o batakan nga panginahanglan nun, tubig. Give me mo survive, why tubig? Dapat may balan sa kanang kuan siguro, sa HLURB usab. Naanang HLURB, sir. Pamangga po kuan, konkretong kuan, solusyon. Wala man may nagkamakulang sa mga pamaagi nga angay na mong buhaton. Gilihok man nato mga opisyal. Among ang iyo nga ato ang news team ato nang pasuroy diya sa Jandorp ni ato ni patawagan sila kay dili ni maayo. Kamo daw mga taga Jandorp ang walay tubig. Pistingan daw nato ganahan pa ba mo mutapad sa inyong mga bana. Ay. Sir, kami din usahay sir, nailigo. Usahay, wala. Ganahan ko sa tarpaulin diri Ang Montiero daw, check, na sila mask, na sila face shield, na sila social distancing. Pero walay tubig, na iligo. Wala. Basta lang luuyan sir, ang problema kay pandemic karon. Pandemic pa. Inalan kayong tubig, mga bata din di kaligo. Mga tigulang yung taon din sa mong village, gahakot og tubig sa tinuod lang. Luya kayo. For Diyos, Mawawalan kami sa tigdumala sa Jandorp Ventures nga hinaot ngayon yung tagdon kining ilang yangungog mula ali magag Disyembre pa in town kini hangtod karon walay tubig ang mga subdivision. Maluoy in town mo mga ma'am og mga sir. Katong pagpuyo nimo sir, okay pa to sir. Okay, kung pa may ato, murag mga 50 tahon pa siguro mi. Sa gamay-gamay pa. Karon nga nanata ng mga tao, namuyo na sa ilang unit. Nagsugod na mong problema. Ang sugod ani hinay pa. Imong second floor nga shower. Wala. Okay ra mi ana kay na pa masilong. Pagkaron kay pag-agas kay di naman gani kakapla sa imong gilingkuran. Ana dito ni high blood na ang solusyon namo din ni sir kabuluka kanang among tubig nga pang-imnon bitaw kanang mineral muna mo ibubo sir sosyal para hindi lang may manimaho hindi lang may manimaho so asa mo ba pang tubig diya aber kastuwa din wala ang pinakaunang nga choice gid mo so mo sir schedule mo mga yan na lamig tabang usahay makasaka ng politiko din maghatag tubig sa amo. Si Congressman nga Clarix Oy, naman na si Tangke. Hatag na din sa amo, sir. Kanang di na din mo tulo. Musaka na siya din mo. Hatag na siya. Pero kulang po na para sa entire subdivision siguro usa ka tangke, Congressman Clarix. Kulang tayo. Jesus. Pila lang na kauras. Dagan na ba ami din ni? Siguro sa tagdili pa ni Atimanon sa kanini ang Jandorp Ventures Corporation. Ngayon siguro nga temporary lang siya, magpatabang putaan sa itong mga bumbero siguro. Mahatdan lang ang tubig niya kay pastihan looya po. Bisag ulsang tabang sir, kinahanglan na mo din kay kanang gisudjod sa way tubig. Gwapo man ning among balay makapanghinambog sa tani gamay, pero mas tilan wa man niligo manimaho sa gawas ani. Nindot like balay pero
Oh, ang baho sa nagpuyo. Di na makaya. Usahay nga ni, mamakak na lang ni. Ingon na lang ko nga, taga San Agustin ko. Kaya may dito, gubusagak ang tubig. Gabi nga ni, nanao ko dito ko naligo. Ay, di na maayo. Oo, inana. Di na maayo. Nanawagan ang Gahi Ni Bai sa Jandorf Ventures Corporation. Kaloyin taon kininyo, kay kamo may developer diha. Unya, wala pa po ni napasa sa lokal nga gobyerno. So maglisod po diya ang lokal nga gobyerno nga mo pa dalag niyog tubig diyan dapita kay una ayun pamala sa Kaudi. Oo, tama. Ana. Kay di mas na pwede makahilabot niya na mga lugara. Sa developer gyud ay na siya. Correct. Sir Caster. Tama. Oo, sa ila pa ni. Sa developer. Sa ila pa may gabayad yun. Actually, sa ila may gabayad. So ginagabil po ko kada bulan. Bisa ko may tubig. Oo, mahal-mahal kani gamay kay siyempre. Komprador ba sila? Komprador sila. Sila ba yung komprador? So na, sila kuhan, kanang kitaan ng tubig nga ilang paliton sa Rio Verde. Paita kayo. Kanang bill nga ilang ginapahato diya sa inyo, wala nyo nagipa-um-um sila mga baba. Kung magpakita lagi karong panahon na, ambot lang. Kay mga mama din ba, prating sukuan na, kay ilang mga anak gagmay. Siyempre, maglilibang, mangihi, So, nila na paghugas. O sa man sir, mag-schedule na lang mo, mag-atang mo. Pag muawas, namalit na lang ang mga... muna ang timsong na mo din karon usahay. Usahay. Pagadam ko kami, ba? Muna na mo. Luoy kay mi, abi ni mo, ang stress level yun karon panahon na, labi na pandemic. Ang tao, gali kay virus niya, niya pa ning tubig. Pait, kais tanan ang mga tao din alas 3. Mga tang na, alas 3, alas 4. Magsige na sa among chat group. Uy, wala pa agas. December. Pag nanay mo ingon nga, mga igsuon, agas na, lumba na igsalod. December, January, February, March, April, May, June, July. Mag-usa ka po, kay beer na ba ya? Hapit na. Merry Christmas. Happy anniversary. Hapit na mo mag-happy anniversary dia. Mo nang lagot na gyud mga tao. Salamat ani Mr. Caster dahilan. Sige sir. Kung nagipabot nga impormasyon, amo po palikamutan sa amo ang bahin kung unsay mahimo nato ani. Nga ato ni panawagan kay dili tiaw kining wa kay tubig in town Ginoo ko. Ana. Ginoo ko. Paano lang niya magita lagi may blind escape para makakatawa lang ni. Malipay naman makadungog tingog birni ba. Unya, abta na mo ayuda diya. Ang ayuda. Nain na nakadin. Ayuda. May pangayuda na. Salamat. Salamat mi kayo sa mga ayuda na din nangabot yun. Isaka sa mo. So tubig nga ayuda. Tubig na lang. Usaon ng taon. Sige, salamat kayo sa impormasyon. Salamat kayo, Sir Art. Salamat kayo. Amping permi. Salamat kayo. Alright. So, mao kadto mga kahigalaan ang usa sa mga homeowners sa Upper Balulang. Sa Montiera. Sa Montiera. Gwapo ba ng mga balay dia? Nindot ang mga balay dia. Nindot ang subdivision. Pero mo lang ingon nga gwapo ang mga balay pero wa na iligo ang mga residente. Tinawagan nato na Guy Bernie pwede man na siya nga siguro may aging bulan lang pero kung Disyembre pa ngayon lagi abino gabi pag gyapon mo. Oy, kabaga ba sa lips? Bagag lips, bagag ngala-ngala, bagag kilay. Mga way po agod. Sige, mga katong mga nagproblema sa inyong tubig diya ato nang ipanawagan sa inyong mga developer. Tapos para makita sa Kaudi, hindi pa kailabot ang Kaudi anak. Correct. Tama kay tungod may muntag sa mga empleyado sa Cagayan de Oro Water District. Ipapangutana ra na to na kung unsay next level ana. Kung for example dapat sa HLURB sa Housing and Urban Land Regulatory Board. Kay dili pwede nang may ana nga klase nga develop na buang mo ang inyong promise nga nindot inyong panimuyo diha tapos wa day mo yung mga ligo. Way tubig. Tawa day tubig tamo mo hinay mo gud ang pressure buangan nanana po nang nga klase nga tinubagan. Ang problema yun nga sabligan tanon mo. Wala day tubig. Oras alas 7:46. Balik sa tagadoy. Ano yan na itong mga gahi nga balita?
Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonjoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Lalaking gapang dagmal sa iyang misis ug mga anak nadakpan ra gyud sa kapulisan. Giilang drug queen sa PIDEA nga si Nova Parohinog ibali na sa prisuhan sa Taguig. Mga crew sa barkong pampasahero sa COVID nagpositibo. Pulis nga may posil patay sa iyang silingan, gisintensyahan. Balitang sports, Pinay basketball player gikuha para muduwa sa Serbia. Og actress nga si Maymay nga taga Kamigin todo suporta sa amigang si Kisses nga mosalmot sa Miss Universe. Ang mga detalye nini guban pa sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Usa ka lalaki nga dugay nang gipangita sa kapulisan tungod sa kasong pagpangdagmal sa iyang asawa ang naaresto sa Taguluan, Misamis Oriental. Suspect usa ka samlon sa Riguma kinsa duna sa giatubang kasong domestic violence ug alarm scandal sa Oroqueta City, Misamis Occidental. Gahi nga balita. Ikatakdang ibalhin gikan sa Camp Crame ngadto sa Taguig City Jail ang gitawag sa PIDEA nga drug queen nga kanhi Vice Mayor sa Ozamis City nga si Nova Princess Parohinog. Human kini makwarantina. Si Nova ang anak sa napatay nga gikaintapang drug lord ug kanhi Mayor sa Ozamis nga si Rinaldo Ardot Parohinog. Nadakpan si Nova Hulyo tuig 2017 sa gilusad nga raid sa kapulisan batok sa mga Parohinog. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Nagpositibo sa COVID-19 ang 7 ka crew sa barkong Tugo nga kasamtangang nakaangkla sa Fort San Pedro, Iloilo City. Gipaubos gilayon ang lain pang 36 ka crew sa mga barko sa swab test. Sanglit posible silang nangatakdan sa COVID sab tungod sa ilahang gipakita nga mga sintomas. Ang maong barko dunay ruta nga Iloilo, Davao, Jensan. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Nakumbikto sa kasong murder ang kani pulis nga namusil og nipatay sa mag-inahan sa Paniki, Tarlac niadtong December 2020. Si Police Sergeant Jonel Nuesga na sentensyahan og double life imprisonment o gipabayad og dulan o sa kamilyon ka peso sa pamilya sa napatay niini. Kini ang pulis nga yanong may buno sa iyang pistola batok sa iyang silingan tungod lamang sa gamahing panagbingkil. Gahi nga balita. Para sa Balitang Sport, Balitang Sports. Modula sa Professional Basketball League sa nasod sa Serbia ang Pinay basketball player nga si Jack Animan. Ano naman ito mga players nga gato naman sa laing nasod? Gikuha siya sa grupong Radniki Kragujevac. Sa unang sa Radniki Kragujevac. Pinagahi mo na lang. Sa unang Women's Basketball League sa nasod, ang 22 anyos nga Pinay nisikat una sa pagdulag basketball sa National University sa UAAP. Nanguna sab siya sa Gilas Pilipinas Women's Team sa SEA Games kaniadtong tuig 2019. Gahi nga balita. Balitang international. Usa ka Pinay ang gapapili sa eleksyon sa Vancouver, Canada. Si Nadine Abines, representante sa New Democratic Party o gatinguha nga mahural isip miyembro pohon sa Parliament. Sa iyang kampanya tutukan niini ang solusyon sa mga nawadag trabaho taliwa sa pandemya sa Canada. Gahi nga balita. Balitang showbiz. Balitang showbiz, todo ang suporta sa aktres nga tubong Kamigin og PBB big winner nga si Maymay Intrata. Sa
sa iyang higala nga si Kisses Delavin sa Miss Universe Philippines. Sumala ni Maymay nga kaniadto pa gusto na ni Kisses mahimong beauty queen. Wala na kayo komunikasyon ang duha tungod kay busy sa pageant o di na sila parehas og TV network ni Kisses. Ang duha nag-ila isip mga housemates sa Pinoy Big Brother Lucky 7 Edition. Gahi nga balita. Muna sila. Oras alas 7:51. Ano yan ang atong buwelta? Mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Ito na po ang buwelta, ladies and gentlemen. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonjoc Junior. Gahi, oy. Basta mga junior! Gahi. Gahi, oy. Good morning sa tanang mga junior, labi na sa mga hinungdan nga nun ay junior. Ang tanang mga senior sama sa birthday karon nga si Eugene Esparcia, senior. Asa na day si Eugene Esparcia Jr.? Nasa Manila. Padulong Di ba ang Korea. Di ba mulargahay man to kay mag-doctorate man to siya? Yes, Korea. Sa Korea? Korea, yes. Makapag umangko na yung Korean ani po. Kana, pohon! O sa tanan, ipamingaw sa ilang mga junior, good morning kaninyo. Sa tanan nga mga nurses, nga naapoy junior. Huy! Good morning. Mga kagahi, daga mga nurses, mubiya sa nasod. Kay kalisod dire, di gyud basta-basta masugakot. May manggod magtrabaho dito sa abroad. Bahalag kapoy pero taas manggod daw ang sahod. Pagbuto sa pandemya, nurses hangkaskan luuya. Gamay na gani ang sweldo, grabe pa ang ilang risgo. Sa ilang trabaho, grabing kadipo-dipo. Sa ilang pagserbisyo, haskang gamaya sa sweldo. Panahon na gyud nga tas ang gyud ang ilang suhulan. Kay di basta-basta ang ilang trabahoan. Ikan sa pagpanganak sa batang gamay, hangtod sa katapusang pagpiyong nilang nanay o tatay. Anaa ang nurses, kanila gabantay. Una-una alam ko ang nurses mag-mass resignation. Simba ko, kinsa man kuno ang ipulita sa ilang posisyon. Kana mga politiko nga galangay-langay sa ilang compensation. Diyos por santo dolor, unsa nalay mahitabo sa atong nation. Kamong ana sa gobyerno, labani taon ang nurses o mga medical frontliner. Ayaw ninyo sila gamita lamang sa inyo nga mga personal nga political career. Nga diha pa ninyo sila alam-alaman kung magpapili na sa mga voter. Sama na lamang diri sa LGU sa Cagayan de Oro. Pakihatag na palihog sa ilang benepisyo. Kaya ang mga nurse o health workers ga alburot. Nanong ampara nila delayed na kaayo. Yangungog mulo sa mga nurse palihog actually. Grabe baya kaigang kung sila naka-PPE. Ihatag na kanila ang ilang mga allowance para sa ilang trabaho, dili sila laayans. Gawas lang pod mo ingon gihapon mo nga kini marathon. O diya na ninyo ihatag sa nurses kung gatinga na sila wa na'y makaon. Kung sa utang na lumos o ilang sudan, pulos na lang inon-on. Time. Art Bonjoc Jr. ug Bernie BITOKBITOK. Gahi ni Bai. Alas 7:56 sa atong oras.
Mga kagay, sa tanan na ninyo nga mga gipang PM kanamo sa inyong mga reklamo. Kami nalipay bi amin ni Kagahi Art nga nahimo ninyo ang Gahi Ni Bai nga inyong mga sumbungan. Isali ka mo sa programa. Nalipay. Nag-uol ta oy. Magbasa sa ilang yang guol oy. Nalipay ko kay nisalig sila kanato. Ana ba? Mura baog ka ng nalokmay man gani ang imong unsa katuniyon ka nga. Ano ko? Wa pa sila sweldoy. Ana. Nakauna-una magani ka nga imong ibaligya imong oven para ihatag. Wow! Pero maka-dupli de siya, no? Nalipay ka kay siyempre ang Gahi Ni Bai nahimo yung sarabi at tagagay. Wa ta magtuig. Sa ngalan nga ang tao mo salig nimo, diya mo sumbong nimo. Meaning to say, dako ilang pagsalig mo diya ko nalipay. Pero tama ka. Bugat sa kasing-kasing o say nga mo dining ka kay tabo, no? Mo ni siya, no? Ang realidad. Tatanan lang yun nga, sir, ayaw lang yun isulti mo pangalan, sir. Kaya lisod kayo mainitan mi. Sir, tana mata. Sir, sus. Kunya, mag-konsyal pa ka sa Dakbayan sa 1st District. Mao na diha. Di man nailalim mo. Bugat man din, no? Bisag di mo sa relatives, no? Bugat, eh. Kuan ka, kung mag-konsyal ka, manangid ka kadahimo ni mong resolution. Oh. Taon niya, maganaanag ko sa Zoom. Mura kong si Lord Danso nga di makita. Buta. Wa man sure ni monitor ning Vice Mayor. Magsikaw ka na, ana. Taas kay any objection ta magsika ka na. Wa gyud, gyud makihanap. Tanawa, ako wala ko i-chat. Tanawa galing na. Ayar mo ko nakita ng YouTube nilang amang kon. Tanawa galing. Looy kayo ang katong dili nimo kon. Di ka kailangan magsila ka na, sika ka na. Any objection? Di magana ka, magkaway-kaway ka. Kadyan lang ako. Di yun makita eh. Blur. So una-una lagi na ako. Gamay so nilang monitor. Saba mo day, manay ko inyong mo dagag konsyal paghilo mo day. Ma'am Joy Martinez nga nasa Amerika kaluoy pud uy. Always something yun, water or ayuda. Mao na. Water, ayuda. Oh. Chris Rydell, shout out kang Marlon Dominic Loy. Kay Bi Ashley, ulbukas pa tao ni Yormi. Ayaw sige kaon balimbing loy, hilom na lang kay ito'y ragyapong ka. Lus-lus nimo. Kinsa wala ba? Manli daw mambi. Anak. Di ba sino comment? Jane Maandig Sudaria, shout out maayong bunta mga kagay. Speaking of SRA, ang Maria Reina wala pa jud hatag SRA. Ha ha ha. Suma ni Rona Sosalo Neri. Medyo diya mga nang issue karon diya sa mga lista-lista sa SRA kagay art. Miski gali akong utol dito modo gyapon. Makurat siya. Kay tan-aw kung direktamente ka ba kay para lang sa direktamente nagsilbi. Mao lagi daw dapat ang katong directly lagi. Tingala man sila dito. Ngano man ni nga wala man ni sila directly na kung anong appeal man ni sila ug mas dako pang nakuha namo. Ngano man ni ang finance officer sa anak. Ano man ang staff sa admin sa anong naaman anak. Diya manggod ang issue. Ngano man ni siya nga. Kung may baka literally nga mo sa na tama mo tanan. Unsa ba ginamin kag nagkuan ka sa COVID kanang literally gyud nga physically ba gyud nga nagkuan so kung kana manggaling tama na kana mga gato do pagkaon kana na-assign sa mga ward kana kung naka sa opisina ra sa usa ka ospital o wala ka gadto sa ward, so meaning to say ba, kay base mo gumayon sila, dili man pod kay bisan pagtod, wala sila ni adto dito physically, pero sila biya usapod sa mga nag-work para anang mga pasyente, o anang mga palusot. Diba? Sila ba mo pirma kung ano ba? Mo na di ang pasabot. Mo ba klaro mong gisulti nga, dapat yun nagyud kay direct contact so physically so dapat ang mga driver sa ambulance kanang gakuha sa mga pasyente kanang mga gahatod sa kana mo dapat pangutana nganong nasa opisina naglingkod siyempre mo taas ng kilay mo ba ng mga manager mga regular na dia mo ba na mo pirma mo ba na mo process mo na di ko yung appeal bahala mo dia di naman i-process ni lam Good morning Giant Verdam kumusta ang imo ang baligyaanag motor tama. Sumala ni Concern Kitizen. Nurse di siya kay nasa black ribbon. Apoy duty karon panahon sa pandemic. Sunod na mi mag-duty kung why pandemic, makakaon pa man gyapon. Oy, alas 8 na. Ay! Sorry. Ano tayo igong panahon, magkita-kita na kita Lunes pohon. Uy, adto na to General nga kwan. Pwede. Ha?
Tanaw na to, baka ng urban gardening, ha? Pwede. Ugma na. Kay dagang isugo akong asawas ko. Magkita-kita kita Lunes pohon, susamang takna, susamang istasyon timani ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban, kini yung sulugon sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Mga kagahi, please paki-follow, paki-like sa among fanpage Gahi Ni Bai para updated mo sa mga gapangitabo. O ginumdumi mga kagahi, kini serbisyo publiko lamang, wala pong personalan. Kini ang Gahi Ni Bai Worldwide Garbo sa mga Bisaya. See you on Monday! Bye! Amping Gahi